Shout out day ko ha sa katubitong taon nagdagmal sa ko amo ang iring. Salamat kay sa Ginoo kay medyo ni survive jud siya 1 week kapin. Naduha na siya kadlaw walay kaon-kaon. Gatas na lang niya ang nakasurvive niya. Dextrose niya nga para hinubig. Naasad siya gatas nga akong gipalit para jud sa iyaha. Kay wa siya kaon-kaon. So naasad siya tambal nga para sa iyang katong nagbutod ang iyang tiyan nga moy nakadagluyan niya nga mura na siya umamatay. Di na siya mulihok nihilak na ko akong anak nihilak na. Katong nagatiman niya. Nya plus na si tutoy para makasurvive siya masudlan ang iyang tiyan. So manghinaotan ako no nga atong nagdagmal ba. Manghinaot ko nga grasyahan pa ka sa Ginoo no. Dili jud lalim ang nahiaguman sa ko ang amo ang iring karon ba. Di jud lalim niya pati pa ako na double na jud akong trabaho tungod kay among-amungan sad nimo. Salamat kay sa imong pag-among-among ha, gani wala na matay akong iring. Baya ka kaayo nga ana imong hayop pilabtan bisan tinuod hayop na sa ko ang anak. Tungod kay magtan-aw ka sa imong anak gahilak. So siyempre ikaw gisakitan sad ka kay imo gunang anak gihilak. Iyag gunang hayop, iyag gunang binuhi, iyag gunang gitabang ng iring nga sa gamay pa di na amo ang iring pero kinit-an na niya dito sa babaw kita niya napilay sa nang duha ka tiil. So iya nang gisagod antud gana siya nidako siya dili na tantulagan ng iring nga diri ra na mutapon-tapon sa tulo ka balay niya. Shout out kay kunin mo no mentana ang Ginoo mga grasya gyapon sa imo ba kay ang kuya wala man dili man kitay nagkupot sa gaba. Ang Ginoo ra jud na sayod nimo nga magabaan ka do kay para nako no ako'y nakuyawan sa gaba nga mahamtang sa imo ba amot lang ako nakapasaylo ra ko sa tawo nga naghimo anak pero sakit jud gihapon nga iyang gingon anang hayop nabaya jud tagiya dili jud dapat nga mag-among-among sa mga ingana nga mga kuan mga hayop kay tungod kida ko kayo jud na siya balos kung makapatay kag ingana muna ayo jud mo pag kuan sa mga hayop nga nahitag-iya bisan tinuod na nga iring na sila magpakairing man jud na sila kita na lang tao kita na lang jud masabot nya usasad ako sa kinagikatabang ikusog ina mang buha og mga mananap like anang mga bitin muna ako maluoy sad ko kay siyempre buhi na sa imong anak di nako kay kagkaluoy labi nimo anak naghilak siyempre ikaw sad maghilak sa ikaw mama muna iya jud pag among-amo og mga tag-iya kay kanang nay mga tag-iya manguan jud na grabe akong pag-antos anak ba pila ka adlaw malibang mangihi mag-aswat niya matrapos ang mga dugo siyang itlog nga mogawas tungod kay ang itlog niya na unsa ka na nimo muna ayo jud pag among-amo kay naman nay tag-iya ang itlog taw niya dagadugo-dugo sa imong gibuhat nya karon okay ka na nimo wa ka mahadlok sa gaba nga hatag sa Ginoo si mo ha kun ayaw jud mo panghilabot og dili inyong hayop kay wala man ginaing ana okay ra na inyong mukawon unsa dira basta ayaw lang po ninyo ginganaangan mabilay ang duha ka tiil oy pati tong luya oy pati ako nagantos dili lalim perti pa na akong pinalitay tambal ako pagay kog tambal na gasto para lang gid mabuhi na siya masurvive na siya nga bigyan ana sa tao salamat kay sa imo ha migay wala matay akong amo ang iring amot lang kaani kung masurvive ba ni kay basta medyo na okay na siya karon salamat kayo sa imong pagdagmal